Marcos, Custodinium, Bata Cruz, ng Jesus. Akong pagtawad sa palangamahan nga nasa kalimitan, pinagis mo anak ng sige ng Kristo, mas tayo ng Sagrado. Simbawon ko yung alam, maghari ka namo. Tumanoy mong pagkakapin si Yuta, imong ituman pinis dito sa langit. Ban sa mga pinatibok ang Espiritu, maangin, o kanatong mga abyan, sa tagsa mga mo'y nagdipinsa o pagpanilipod. Kanatong may igsoon, mayong hapon. Uno lang nato atong pagtuo, di sa Ginoo, o kanunay kita nga magdasig sa itong uglingon. Pinagi na ini, ilana na nga hapit na gayod ang mga atong ipangandaman. Kita may ison, doon na kita yung mga panumpaan sa tagsa o dili kita ngay mabalaka o mahadlok, kaya doon na ang Diyos nga magpanilipod na ni kanato. Doon na yung mga palang Espiritu nga nagbantay sa matag adlaw nga ni kanato. Ang napimportante nga kita maulahutay sa pagtuman ini, bisan tuod nga kita damayra. Mga ison, magpasalamat kita bisan tuod sa mga katalagman nga moabot sa kalibutan. Kanunay gyapon kita nga nagpadayon. Wala kita nga mikuli sa ato magbaton sa pagtuman niini. Sa matag sa kanato, adunay kitay gisaad nga sa Ginoo sa pagtuman niini. O adunay ganti nga gitagana sa Dios sa ato tagsa labi na sa pagbuhat sa mga binuhatang maayo o sa mga panumpaan o gisaad sa Dios sa ato tagsa isip o sa kawaryor. Kita may igsoon, adunay ganti nga gitagana sa Dios katong mga tao nga nagtuman bisan tuod sa mga pagsubok sa mga kinabuhi na atong gidadala. Usa nga kita magpasalamat ug maglipay sa atong gibuhat. May igsoon, sama niini mabot ang panahon nga ang tao mawad-an og pagtuo labi na sa pagbuhat sa matarong, labi na sa pagbuhat sa pagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Mawad-an sila og kadasig, sila pagtuo nagumikan sa mga katalagman ug ang Dios dili na mamati sa mga tao nga nakinahanglan nga kaniya. Tungod kay ang mga pulong nga gitagana sa Ginoo, wala nila gibali-bali niini. Busa kita, bulan katong namati sa pulong sa Ginoo nga nagtuman niini. Apan ang tao nga dili mamati sa pulong sa Dios, dili iya sa Ginoo. Busa migsuon, magpasalamat kita kanunay sa Ginoo, kanunay kita gitipinsan og palikdan. Nga kita kanunay nga mobarog sa itong mapatungdanan isip sa ka-leader. Salamat kanimo po Mimin, isip nagdugang usab ikaw sa pagdasig ug pagligpong sa pagtuo sa pag-alagad ngadto sa Ginoo. Salamat sa pagpadayon sa mga gibuhaton ug nalipay ang mga balang espiritu. Bisan tuod nga kita nga kung nakita sa uban ug nakita sa itong uglingon, nagbisog kita sa pagtuman niini kung wala kita nagbasi sa atong nakita. Ang atong gistisok sa atong kasing-kasing sa atong pagbati mo ang Ginoo, mo ang pagtuman sa mga gimaton sa atong mapanumpaan nga ato Ginoo nga kita wala kita malimot. Busa kita tanan mga sagrado ko senior, andam kita magtuman niini tuod kay adunay kita gipanumpaan nga ato sa espiritu. Kung ang espiritu na kini maningil ngani kanato makuyaw. Sa mison andam kitang tanan o labi na sa mga warrior nga nanumpa sa espiritu, andam usab mutuman. Apan ang tao nga di mutuman sa ilang gipanumpaan ngadto sa espiritu, adunay mga paabuton nga aron sila makaamgo o aron sila makainomdom silang panumpaan o makanuna sila sa ilang gisaad ngadto sa Ginoo. Mao kini ang pulong sa Dios, dalay ko ng Dios og pasalamatan sa tanan ni Maya Samahan sa Anak at sa Espiritu Santo.
atong pangantaw na ang buhi sa kanunay.